Og tudlo ninyo labi na sa inyo ang ginikanan tudlo ang bata. Tudlo ano to pagpanguros. Unya kay dakan man di panguros. Mga Katoliko pero say po di panguros. Kay kanang pagpanguros gahom na sa Dios. Mo nga ang demonyo dili ta pakruson. Ug ang nainsikta bahadlok anang cross. Pero sa Biblia, misal dili nang basa sa Biblia na 1 Korinto kapitulo 1 bersikulo 18. Alang ka na itong giluwas, gahom ka na sa Diyos. So mahadlok ang demonyo anak. Atong basahon ng sa 1 Korinto kapitulo 1 bersikulo 18, gahom sa Diyos. Diri sa 23 ini manigingon. Apan alang ka na mo, nagsangyaw kami kang Kristo nga gilansang sa cross. Muna importante kay nato ang cross. Atong simbahan na ginay cross. Naapon na'y imahen nga gilansang si Kristo sa cross. Apan alang ka na mo, nagsangyaw kami kang Kristo nga gilansang sa cross. O kining mensahe wala kahimot sa mga Hudyo o gilang binuang sa mga dili Hudyo. So nakatang makigsunan nga wala anang pagpaguros, wala sila'y cross. Apan alang ni adtong gitawag sa Dios, kita na siya. Apan alang ni adtong gitawag sa Dios, Hudyo siya o dili, si Kristo mo ang gahom ug kaalam sa Dios. Mao nga ang pagpanguros mo kana ang gahom sa Dios. Mga manguros ta di mo rin ang basikta nga kanang pagpanguros iya na sa demonyo. Sa gamiton nila. Pinadayag kapitulo 13 bersikulo 16. So ato na basahon. Para nga masayod mo kung naamanggali mana sa inyo kani yung kaligbit ng gibiton. May siya nga kanang yung pagpagor sa Katoliko yan na sa demonyo. Dahil minis lang nga gipugos sa mananap nga mapatikan patik korona nato. Gipugos sa mananap nga mapatikan ang tanang tao inila o dili nila dato og kabos ulipon og dili ulipon diya sa tuo nilang kamot og sa agtang. Cross kuno na patik korona nato. Dahil siya nga walay makapamalit o baka pamaligya gawas siya itong may patik sa ngalan sa mananap o sa numero nga nagsimbolo sa mong ngalan. So matutuplan nila, iyan ni sa demonyo. Patik. Patik. Dato ni dili sa demonyo sa Diyos. Ang ibasa, kapitulo 13, versikulo 17. Itiwas na nato na siya pagbasa. Tubag na po na silang gingon. Kagamo sa 14 mga God, ingon natin Ginoo. Kunya nakita ko ang ating karniro nga nagtindog sa bukid sa Sion uban ang 144,000 katao. Kansang mga agtang gisulatan sa ngalan og ngalan gisulatan siya ngalan og ngalan siya amahan. So kung patik na siya, patik na sa atong Dios sa ngalan samahan. Dili na sa size. Sa ngalan samahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Munay atong patik nakita iya sa Dios. Mao nga kita alang ka natong giluwas sumala sa Biblia 1 Korinto kapitulo 1 bersikulo 18 gahom ka na sa Dios ang atong pagpanguros.